Ay guys, di anak kabalinsungag naman sa mga BTR dani na insya na ni. Bibo na gamang kuan guys, sa BTR. BTR lagi ng kakay talaga paswila na lagi. Sa tanong pitsahan na ta. Ano to? Wa na to 18 to. Last 18. Wa tay PM sa 18. 19 pa man eh. Yarag 18 PM 18. Wala na outro na mo iti ale. 08 Out 08 09 asat to. 09 ano. kuan. 18 na no? 18. Bukati ale. Ti nang imo te. 12 10 5:15 na lagi ko kapriho. Lagi okay. Dala sila nanundog sila sang oras. Kisa may nauna ikaw. Nauna ko ni Jang. Nauna mo ka ni Jang. Saan pitsa akin? Binta ako May tira na kaya naunam ka ni Jang. Isa may out nimo. 5:15. Yeah. Di ba out to? Out lagi kani. Kani. Sa 18 eh. In 33. Agin. Wa pa kay in sa PM da. Dai mo ti da. 12:10. Tina kay 9 man na. 12:10. In man isa pun wa ni naman. As 12 lagi. As 12 dito ni nga gatong out dari. Aralay na dia gatong out. 12:09 jaga to pong in. Ano mo? Mali na ni. Lagi no ko ti tanaw wa. Ano mo okay na ila 12 dapat Alam mo, 31 na rin. Picturan ba unta ni? 31. Sige, pwede rin naman si. Mana ni Ron. Mag-iba isa. 31. Dapat 30 ko na, te. Dapat 30. Bahala nang ibabaw. Sa mga dapat na naman dasuwat naman dito. Sakto lagi, te. Sakto lagi ito. Es bara magdana. 53 ko. Man ni sapon, di man ni out. Man ni na, di mo inuglas na siya ito. Hindi malamang. 09. Wala. Tiwasan sa rin among kuan, serbisyo. Ulit namin guys, na namin t-shirt sa amo ang pagtrabaho LGU. LGU. Damis kuan guys, gikan mis munisipyo ni Arimis. Demo farm kay mukuha na pamikita na may para di kami magbalik-balik, sige balik. Mo ni si Jay. Unsara ni si Jati haras ati ali. Unsa to imong gitanam una ti? Unsara to ingan? Manggyum kani nga dahon. Di kana isa ka manggyum kay murag pa ko tanom dana. Hani kaning usa. Kani o mo ra manig naong. Nara kas amo. Wa man tay silupin. Namin tagdagan nagdatag silupin ang daghan atag madarong dito sa balik-balik. Yatid sa nina tati, kung aliana ka ha? Balik ha? Balik. Bahala na si Batman. Lahi po ng dari kay kuan man eh. Kabajas, kuan man eh. Nangka. Limonsito, baning awan. Kani murag abukado ning naw nga. Basig na sila silupin na to te. Kapangadyo kasi kong kape malipay dito sa nanay. Lami rabatan awan na. Hello guys! Gikan dahil Miss Lexi naghatod ni Diyang Mami Purami kay dari maning dari Mas Puramis Bay. Salamat pagkados. Naghatag dari si Ate M kay daman dayang majuhon tong kuan. Kanina. Lami kasi makawas kapoy kay kapoy purong adlaw kay nagkuamis naglabad ag nagkuas among DTR kay balinsungag malagi ning among kalaki daani. Halal na raman kay ning kamot malagi gid ning kaming tulos kuene tiali na og ako si Mando nawahi man kay da pa man pay giasikaso dito sa ilaha nung nang nawahi na si Jagpasa okay am tong ito wala may problema aga makay ka balinsungag baka mang pagkabutang sa kuha nagaho po na balinsungag pod inja kuan dari lagi si Purami nagdadari salamat ka doon mo may Purami may ang hitawag da sa una kay sa uro pa man dinaanad mamadupog mi ang hitawag da salamat ka dari pagdani mo dari gikan kuno ning Ate M lami ka do guys kay nanadi ko pangsuo nanadi ko pangsuo kanan ko kay kuan sarang puti di ba igang salamat ka do Ate M Inja silik sini giuban pa na kay sa kaysa tay pod kaming tulo dagto sila Dalton wala ko nakali ni Dalton kay masil dali po ko kay nag-apas ay pukus oras kay basig makatanom ning nanay datong nay kape kay nangadto mamig
Dato mamigikan pas demo farm kay naghapit mi dato nay kahoy ang mga tanamay. Nya ngadto pag mi dato hapit datong kape pod nga itanamay kada bang kape nga. Ani tong kape basta katong nas ang video guys. Ilhan ka sa ang naw na arbing ka hagyo. Nya papili ko na triksi kuan kay natagampo kong Ate Monica. Pili na bawon niya. Mao na pud idang napilian. Di man ko makapugos kay ako magpugos og kuan di man pud mo bawon. Di man man si Janaraman na binggo nagkapoy palaman. Pili po ko niya daring jang snack ron nga di na pud mo ni hapon. Gi kan ana na be naghuaw na kasi mo kamot. Uy, hi sa kanila. Hi. Na busy na kada asa na. Di ni saliat ko daring kuan. Is dinitanan biya. Dana ko dijang gi palita gatas kay ahan man na jang gatas kada padung kada gabi sa di pa kada gabi kadungit na kada gabi sa di pa padung matugas ang jang timplahan ng ispisuho na ning isa ka buok swak sa man ron kay man koy sildo di naman gud may kada buwan makasweldo sa among balagay sa kay managi nang kuan. Pero hala na raman kaya naman gapon mo nagway sawang pag nagtanaw sa mga vlog. Yung sarap din mo guys ang istorya ka blinsung ang gapon mo grabe kapoda na kay ganiha. Nagkuha ko natin Monica dali balik pa ko kay nagkuha kong buboy siya. Siliksi na po tunga lagi ang oras. Hatid ko Kuya Mario pamahaw. Mao na igura ko kadto ka kuan kapaway ja ugma magtanamin na nay og kuan tong lubi nga hinatag ni Kapitan Edis dari kay damay pangatag si Kapitan nga atong itanamay nga lubi nga matong itanam na nay ugma ja magtanam na pud miss katong among trabaho sa munisipyo agaban magud kasi di man kada adlaw sila nagtanam pero kami na may itanam ay di itanam laman mo kay sayang man makontent naman pud na namo. Double purpose na lagi po nga magtanam dya content tabang patas aton kalikasan charot kalikasan kita da giduha kay ang paduha ang precious kay mga ingana magud ni marang malingaw si precious mga ingana kay naluoy magkus katong duha ang precious nga katong ngani sila nagtubig nga ni dya kanya may gustong liksi nga ingani hanap ang kapelas precious. Ningawo na may ng precious ug balik na Manila. Sige na be. Pag-snacks na diha kay sa mabta na pag alas 6. O ano pa na nga na pag-open. Salamat ka dun nimo Ate M sa imong gihatag nga sanina original ra ba silang lami akado. Diyan na dapat mi sanina guys nga kuan kanang gikan sa LGU. Na makapag naw riha sa kuan. Karon pa na mo nakuha guys na. Mado naman nami handunganan nga nakabutang medium ni small mo tong ipilit. Wa na may small. Municipality of Alicia. Official sale LJO Alicia Team Building 2024. Mga may katong nagpamili di. Ma. Mga trabahantes munisipyo sa mga may naka-apil. Karon pa naman na nakuha. Lagi stress ka ang naong na kay kana lagi mag na kag sa orasa nga na sundo siliksi karon nang siliksi nag-backline ro ni ginahinay kay agha man pud ning gikuan ganiha nga beog madugay kog uli mag-backline mo ginahinay magpadaplin ja maluoy man ko maguna kay agbagbag at kadung singat lagi ganiha hal maging nas ati imig si Monica tarjet sa tigasang dalikit siliksi dari nagaliduon nas bay nag-backline na. Kaya di magud pud makaparehag oras nga uli sila nga ng orasa kay ilan ding tinguli. Las 4 G sa hapon ja ag ilang tinguli sa ting paniudto kay di sa di man magbawon jud. Alas 11:30. Ja og hapon kadyo. Dan snack na daari. Ja malag itong kari sa ang giunang swak nga berbansa kay nga magud sa pharmacy nga mas lami jud kuno sa mga malnourished. Kanang nido or katong tigya asa to gingan basta kay nakalimot ko na to atong paningkamutan nga mapalito ng nido kay ag nido kay kana mang nakuha na sa dang edad 7 pataas mama dito lami ay kaning swak or magpangtiguang ni pero hala nalaman kay naman gapoy inom
Ag-assignment, be? Ano si assignment? Sa subject ka? English. English. Sige, tiwasa sa nagkaon. Kani, di ni ang tanan na. Magdang agad ito taron. Sinanay papawad yung sa kutunay kay parang luwas, giluasan sinanay, guys. Dagos ang kaon. Na, magtanam, ang meron na yung kape dyan. Hapon naman, ha. Ugma na raman. Idungan na yung tanam sa lubi. Maura na yung vlog, guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Saway-sawang pagtanaw sa mga vlog. Salamat sa inyong tanan, guys. Thank you for watching, guys. God bless sa itong tanan o amping mo. Bye, guys! Bye.